Siyam ka mga bagong panganak nga itoy sa Bunawan, Davao City gilubong og buhi ang mihimo usa ka minor de edad. Ane report. Kabuok! Eat kabuok, Jesus Christ! Uy! Nanami lang ka, wait lang. Nagtsabaw pa dang naabdan sa Animal Rescue Group ug kapulisan ang siyam ka mga bagong panganak nga itoy nga giputos og silupin nga dunay tubig o gilubong sa yuta. Dali kining nakuha og swerte nabuhi pa ang upat ka mga itoy nga naa sa 25 minutos nang nalubong. Apan ang 5 nalumos gayud. Sumala sa kapulisan, dunay misumbong kanila nga gilubong kuno sa 15 anyos nga lalaki nga gisugo usab kuno sa apuhan ining 73 anyos. Amo ang girespondihan o nasaksihan nga naa pa sa ilalom sa yuta ang mga puppies, no? So amo ang gining gikalot. 9 puppies ang amo ang na-discover nga gibutang sa cellophane, gibutang ang tubig o gilubong buhi. Rason sa maglulo, dili na kuno nila kayang atimanon ang mga itoy. Busa gilubong nila kining buhi. Sa karon, duha na lang ang nabiling buhi sa upat ka itoy nga na-rescue nga naa sa kapulisan. Ang panghitabo gikasubo sa Animal Rights Advocate Group. This is really a big insult to the level of animal welfare awareness sa Davao ba. Kasi daghan sa tao, daghan sa atua, dili aware nga naaday balaod ani. Ato kung na-rescue itong minor de edad na naghimo sa ingon sa kasamtangan, na-endorse na nato ang minor de edad sa CSWDO. Posibleng mapasakahan og kasong paglapas sa RA 8485 o Animal Welfare Act of 1998 ang mga responsable. Ako, si Real Soroche para sa One Mindanao.